Salmo Kapitulo 114. Paghandom sa pagawas gikan sa Ehipto. Sa pagawas sa katawan sa Israel gikan sa Ehipto ug sa pagbiya sa mga kaliwat ni Jacob sa katawang lahi ug pinulungan, ang Juda nahimong puloy-anan sa Ginoo ug ang Israel nahimong iyang gingharian. Ang dagat nga pula mitan-aw ug misibog ug mihunong pagdagayday ang suba sa Jordan. Naglukso-lukso ang mga bukid daw mga laking karnero ug ang mga bungtod sama sa mga nating karnero. Nganong misibog ka man o dagat ug ikaw Jordan, nganong mihunong ka man pagdagayday? Mga bukid nganong naglukso-lukso man kamo daw mga laking karnero, mga bungtod nganong naglukso-lukso man kamo daw mga nating karnero. Kurog uyuta atubangan sa Ginoo, atubangan sa Dios ni Jacob nga naghimo sa mga dagkong bato nga mga limaw sa tubig ug sa mga pangpang nga bato nga mga tuburan nga nagdagayday.